Tulo ka panimalay ang nasunog sa Lamitan City, Basilan. Giingong problema sa linya sa kuryente ang gitudnong tinubdan sa kalayo. Usa ka residente sab ug bombero ang nakahiagom og injury atol sa sunog. Ani ang dugang detalye. Dakong kalayo ang paspas milamoy niining pipila ka panimalay sa oval site sa Barangay Matibay, Lamitan City, Basilan mag-alas 6 sa buntag adlawng Martes. Ang maong sunog gilayong girespondihan sa BFP. Gumikan sa kadako sa sunog, gisaka sa second fire alarm status. Hinuon nadeklara kining fire out human ang halos 2 ka oras. Human ang sunog, mitambad kining nangaugdaw nga mga tangke sa LPG, lakip oxygen tank nga gituoang nagpasamot sa sunog. Gipanag-iyahan kini sa usa ka panimalay. Naabusab ang laing 2 pa ka mga kasigbit nga balay. Atol sa sunog, nakahiagom og paso sa bukton og minor injury sa nawong kining 57 anyos nga lalaki nga tag-iya sa usa ka panimalay kung asa nagsugod matud pa ang kalayo. Usasab ka personahe sa BFP ang nakahiagom og paso sa iyang bukton nga daling gitambalan. Sa paunang tala, anaa sa 750,000 pesos ang kinatibuk-ang danyos apan posible pa kining mutaas. Sumala sa BFP nga posibleng problema sa linya sa kuryente ang tinubdan sa sunog. Under investigation pa siya ngayon pero nag-initial interview ako doon sa mga nakakita at saka doon sa owner na kaka-wiring lang daw ng nila. May portion doon sa bahay nila na pinalitan or dinagdagan yung wiring tapos yun na nagkasunog. Wala pa'y pahayag ang mga nasunugan. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.